Mga pasaway, smoking. Kasigla ko ninyo paniid. Taon-taon na po kung wala kalantaw-lantaw ninyo. Pero karon, sige na gyapo kong suri-suroy. Sa gabi na kayo, suri-suri na gyapon mo. Smoking. Andam na yun mo na ako. Kaya pasig makitaan ta mo. Sige mong suri-suroy. Ako namang birawon. Sa kalasangan. Daloon pa mo sa kangit-kit. Sige mong pasaway sa inyong mga ginikanan bisag 10 oras sa gabi. Sige mong suri-suroy. Mag-andam lang yun mo. Kaya diba asig di na mo makitan sa inyong mga ginikanan. Kaya kaliton ta mo kuha. Kaya di man mo mga hadlok sa inyong mga ginikanan. Ako'y mo hadlok sa inyo ha. Para di na mo makitan sa inyong ginikanan. Sige lang mo pupuyag. Andam lang yun muna ako. Di lariway labod. Smoking.